Doon na ba'y tulubagon ang maestra? Kung may madisgrasya nga tinunan sud sa eskwelahan, ang tubag naa. Under Article 218 o 219 sa Family Code, ingon man sa Article 2180 sa New Civil Code. Giingon dinhi, kung ang estudyante gani makamugna og injuries o danyos samtang anaa siya sa direkta nga supervision sa maestra, pwede nga ang maestra pabayron og damages. Duna siya'y tulubagon. Kung ang tinunan madisgrasya under supervision sa maestra sud sa iyahang classroom, dunay tulubagon ang maestra. Tungod kay niingon ang balaod, ang ato ang mga teachers giila nga dunay special parental authority. Doon na sila'y obligasyon para bantayan gayod ang mga tinunan nga under sa ilahang supervision.